Sa Talisay City gihapon, laing pagdahili sa yuta ang nahitabo sa sitio Langoyon, barangay Manipis sa naasong syudad. Ano yung report ni Femery Dumabok? Sa kuha nga video nining netizen nga si Maricel Rago, makita ang padayang pagdahili sa yuta og mga bato. Pipila lang ka segundo, pisunod pagdahili kini mga dagkong mga bato. Og taod-taod kining halos usa ka parte sa bungtod ang midahili ug mitabon sa tibukdan nga milahos sa pikas bahin sa Pangpang. Ba nga dako anak ka oy. Matod sa uploader nga taga Campo 7 sa lungsod sa Milanilla nga moong dan sa Manipis, muy ilang agianan sa ilang pagtrabaho padung sa dakbayan sa Sugbo. Apan mo nalang ilang nabantayan ang kalit nga pagdahili sa yuta ug bato. May nalang nga daling nakahunong ilang motorsiklo ug wa na kini makalahos sa daan. Lakip ng uban pang mga motorista. Matod ni City of Talisay Traffic Operations Development Authority Head Joy Tumulak nga nitabo ang pagdahili alas 8 pasado ganihang buntag ug wala ray natala nga mga naangol sa maong pagdahili. Mao ni ang portion sa daan nga wa maapil sa benching. Pero naa ni siya sa tapad. Estimate nga nangatagak nga yuta nagikan dito sa ibabaw paingon dito sa ubos. Estimate is 5 to 600 kadam trucks ang ginaganon. So gitawag nato ni siya og 7 to 10,000 cubic meters. Gipasidad ang dayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang barangay Manipis Road o gidid-an nga makaagi ang bisan unsang sakyanan. Gisugdan dayon usab sa DPWH ang clearing operation sa Manipis Road. Giba na ba nang maabot sa usa ka semana o kapin ang pagtrabaho, mag-agad sa dagan sa panahon. Igiguan. So muna nga tungod aning sa gunson nga pag-uwan, mao'y nakita nga hinungdan ngano nga ni loss ang suel hangtod nga midahili sa diyang mihana na siya og init. Giyawag ang mga motorista nga adto moagi sa National Highway sa City of Naga o di bakaha sa laing daan nga moagi sa bukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.